Nga ang mga lugar dinhi sa lungsod sa Ilongos nga karon nabahin-bahin na ngadto sa nagkadaiyang mga barangay. Nagkadaiya na lamang nga mga pangan ang gitawag sa karon mauna ang barangay bus. Ang lapad nga patag sa yuta sa naasoy nga lugar haom kayo sa pagtanom og humay, saging, mais, kamote, kalibre ug uban pang mga lagutmon. Hinungdan sa pagkadani sa ubay-ubay nga mga tao sa pagpuyo sa maong dapit. Sa dihang nagkadaghan na ang mga tao nga nipuyo sa naasoy nga lugar og naorganisar na kini nga usa ka malinawon nga komunidad sa mga mag-uuma, ang kababayen-an nagkat-on sa pagdigamo og mga matang sa pagkaon gikan sa mga abot sa gitikad nga yuta sa ilang mga bana. Sa paglabay sa panahon, nihanas sila sa pagmugna og mga nagkadaiyang mga matang sa pagkaon. Kansang mga sangkap mao ang bugas nga ginaling, kalibre nga ginaling, saging nga gilusak, ug pilit nga bugas nga pinutos og dahon sa saging. Apan sigon pa sa kasaysayan nga nahaniti gyud sila sa pagluto sa bingka nga maoy pinangita sa mga tao sa ilang mga kasilinganan nga mga dapit. Gani matag lugar nga adunay pahigayon nga tabo o di bakha kasaulugan sa kapistahan, dili gyud mawani ang mga tagabas nga mamaligya og bingka ngadto sa maong dapit. Ang mga nagkadaiya sab nila nga mga minugna nga mga pagkaon ang ilang gitanyag ngadto sa mga tao nga nanimuyo sa daplin kadagatan sa lungsod nga moadto sa ilang lugar aron nga makigbinayluay o makigbarter sa ilang makuha nga mga isda ug kuha usab nila sa ilang pagpanginhas. Ang pagluto sa bingka budbud linidgid ug ban pa ang ilang gipasunod sa ilang kabataan ug nahimo na kini nga ilang tradisyon. Sa laing bahin, ang kabataan sa dapit nga buot nga mutabang sa gibuhaton sa mga dagko apan sa kadabong pa sa ilang pangidaron, delikado pa nga papilon sila sa preparasyon sa pagkaon. Labi na ang pagluto. Sanglit na kong posibilidad nga masamad sila sa kutsilyo o di baka mapaso sila sa kayo. Apan wa kini magapugong sa kabataan sa pagsundog sa mga gimbuhaton sa mga hamtong sa ilang pagduwa-duwa gamit ang mga bas sa yuta. Ilang gisundog ang mga proseso sa pagluto sa pagkaon. Doon na sab sila mga hiraminta, kunuhay, ug ingon man mga taksanan nga mga bagul. Usa ka adlaw niya na adunay grupo sa mga tao naputi og pamanit ug taliw-tiw ang ilang mga ilong ang nahidangat sa ilang lugar. Naabtan sa mga dayo ang kabataan nga nagtimbol-timbol sa yuta ug lapok nga daw nagluto kunuhay sila og bingka. Ang mga Amerikano ni suway sa paghigala sa kabataan, pinagi sa pag-apil nila og ukay-ukay sa bahas ug graba. Sa dihang nagkasuod na ang Amerikano ug ang kabataan, nangutana ang Amerikano og unsay ngaan sa ilang dapit. Apan ang mga bata nga wa makasabot sa pinulungang in English, nagtuo nga nangutana ang Amerikano kung unsa ang ilang gitakos-takos og nitubag ang bata nga bas. Ug ang Amerikano nisuwat sa iyang talaan nga bas ang pangan sa maong barangay. Ang barangay bas sa kasamtangan pabilin nga usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gisaligan niini sa supply sa bugas ug sa uban pa nga mga produkto sa agrikultura. Barangay Campina ang usa sa daghan nga mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gisaligan niini sa supply sa bugas humay sud na sa pipila ka mga tuigan gumikan sa kalapad sa kahumayan sa maong dapit. Ang barangay Campina kaniadto sa wa pa moulbo ikaduha nga gubat sa kalibutan, usa lamang kini ka sityo sa barangay Bas ug diin gitawag kini og sityo Bantok. Ang maong pangan naghulagway sa matang sa yuta sa dapit nga bisan tinuod og adunay lapad nga kahumayan apan bantok ang matang sa yuta dinhing dapita hinungdan sa paghinga nila sa maong dapit nga sityo Bantok. Samtang atol sa pag-ulbo sa kadahang gubat sa kalibutan, nyatong tuig 1942 og gihasi ang lungsod sa Ilongos sa mga sundawong Hapon nga gihulagway sa mga katiguluangan nga sagad kanila mga balasubas og way panumbaling sa kinabuhi bisan sa mga inosenteng sibilyan, samot na sa kabataan o sa kababayen-an. Atol sa pag-okupar sa mga sundawong Hapon sa lungsod sa Ilongos, gikan sa tuig 1942, nganto na sa tunga-tunga nga bahin sa tuig 1945. Ubay-ubay ka mga hilngos noon ang ilang gipang kastigo o gipang patay sa simple lamang og yanong rason nga sila natahap. Nga kini mga sakop sa
mga gerilya o giingon nga sa higayon nga adunay madisgrasya sa mga Hapon sa kalit nga pag-atake o papanhig sa mga gerilya sa ilang pagpatrolya, ang mga inosenteng hilungosnon ang mabuthan sa ilang kabangis. Sigon pa sa mga sugilanon nga mga bata nga masuso pa ang giingon nga imbargohon sa mga Hapon gikan sa ilang mga inahan o patyon pinaagi sa pag-itsa sa masuso ngadto sa taas o diin sa dayong pagkahog ni sa ubos sugaton ang masuso sa bayonita nga gitakin sa simod sa sumbuhan sa ilang mga rifle ug matuhog in taon ang masuso ug mamatay. Gumikan sa kabangis sa mga banyagang Hapon, naputos sa kalisang ang mga lungsuranon, hilabi na kung anaan na sa kasuko ang lider nila. Ang mga inahan, ingon man ang mga nagsabak nga mga babae, ang napugos sa pagbiya sa lungsod o nagtago-tago sa mga hilit nga dapit sa lungsod Silongos. Ug diin, sa mga tuig 1942, ang sitio Bantok ang nahimong taguanan sa daghan nga mga hilongosnong kababayan, kuyog sa ilang mga kabataan. Gumikan sa kabaga sa kakawayanan ini nga maoy nagsilbing dipinsa kanila ug dili sila makitaan sa mga Hapon. Samtang ang ilang mga bana ug ang mga kalalakian sa ilang pamilya ang magsilbing gwardya sa palibot ug magbantay kung aduna bay mga Hapon nga nagpatrolya pado sa sitio Bantok. Hangtod nga nahuman ang gubat nitong tuig 1945, ang sitio Bantok nakasagop ug nakapanalipod sa di maihap nga gidaghanon sa mga nanay nga gilagway kaniadto nga mao ang kampo sa mga inahan o og nahimugso ang pangan nga Camp Ina. Og sa paglabay sa mga tuigan nahiusa ang duha ka mga pong nga Camp ug Ina nga karon gilitok sa mga residente og Camp Pina. Human nga napili sa gubat ang nasod sa Japan nitong 1945 og naglumbaanay na sa paglayas ang mga Hapon gikan sa lungsod sa Hilongos ug nibalik na usab ang kalinaw, nahug sa kalimot ang pagtawag sa dapit nga sitio Bantok ug nahulipan na kini sa kanunay na nga gitawag sa mga residente nga lugar sa Camp Pina. Sa pagdaghana sa mga tawo nga nanimuyo sa Camp Ina, nagkayusa sila nga mubuwag na gikan sa pagkasityo sa Barangay Bas og mubarog sila sa ilang kaugalingon nga matiil isip usa na kalahi nga barangay. Pipila ka tuig ang nilabay og natigayon gyud ang ilang tinguha nga mahimong usa ka lahi nga barangay og ginganlan kinila og Camp Pina. Sa mga unang katuigan nga usa na kini kalahi nga barangay, ang Camp Pina ang kapistahan kaniadto sa santos nila nga patron nga San Isidro Labrador kanunay kini nga gisaulog sa buwan sa Enero. Apan sa dekada 90, ilang giusab ang kasaulugan sa ilang pista ngadto na sa buwan sa Mayo. Gumikan sa kini mao'y gisugyot sa usa ka pari sa lungsod sa Ilongos kaniadto nga si Padre Stanley Mipico. O gikan niya tong panahon na hangtod karon ang kapistahan sa Barangay Camp Pina gisaulog matag pitsa 15 sa buwan sa Mayo. Ang Barangay Camp Pina sa pagkaron gipadagan sa ilang ligdong amahan sa barangay nga mao si Barangay Kapitan Antonio Vargas. Barangay Manaol, usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga nabuhi sa iyang lapad nga banika o kalamakan o kinabag-an sa mga lumulupyo dinhi nagsalig sa ilang abot sa mga umahan. Apan diin man gikan ang pangan nga Manaol. Sigon pa sa kasaysayan nga napatik sa barangay nga kaniadto adunay usa ka tawo nga nagkultibar sa usa ka banika gikan sa dapit sa Barangay Talisay. Og matod pa nga ang maong tao aduna gyoy pirmi nga kauban nga iyang binuhi nga usa ka matang sa langgam. Ang maong langgam dili gyud mahitabo nga mahimuwag gikan sa iyang kiliran. Matod pas katigulangan nga usa ka adlaw niya na mao nalay ilang nakit-an nga ang maong tao ang napalgan na lamang sa iyang gikultibar nga uma nga wa nay kinabuhi kuyog sa iyang langgam nga mingok o aul nga patay na sa diha sa iyang kiliran. Hangtod karon nagpabiling misteryo gihapon kung kinsa ang pangan sa maong tao ug unsay hinungdan sa iyang kamatayon, ingon man sa iyang binuhi nga langgam nga aul. Kanyanto ang Barangay Manaol sakop pa sa Barangay Talisay.
Apan sa paglapay sa mga katuigan, human nga nidaghan na og sugod ang mga nanimuyo dinhi, nakahukom sila nga magkinaugalingon og mobarog isip usa ka lahi nga barangay gikan sa barangay Talisay. Ang kanhi sakop sa konseho sa barangay Talisay kaniadto nga si Santiago Liba ang nibarog nga mangu sa mga residente alang sa linahi na nga bag-ong barangay ug tuod man niadtong tuig 1977 natigayon gyud ang pagtukod sa bag-ong barangay sa lungsod Silongos nga gitawag og Barangay Manaol. Ang pangan nga Manaol gikuha gikan sa tawo nga adunay binuhi nga langgam nga owl nga sa in English pa man and the owl, hinungdan sa pagkakulit sa pangan sa Barangay Manaol. Sa kasamtangan, ang Barangay Manaol mao ang usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga gisaligan niini sa supply sa humay gikan sa iyang lapad nga kaumahan. Ang Barangay Manaol karon gipadagan sa ilang veterano nga amahan sa barangay nga si Kapitan Ruel Choy Kapitan Bilbar. Barangay Uwak. Sa unang mga katuigan sa sugod nga pag-okupar sa mga katsila dinhi sa lungsod sa Hilongos, gisugdan nila ang pagmapa sa dapit nga ilang giikupahan. Usa ang Barangay Uwak sa ilang gisusi sa maong panahon. Usa ka grupo sa mga katsila ang niabot sa lungsod sa Hilongos nga sakay sa usa ka sakayan sa dagat og nidunggo sila sa lapyahan. Ilang nakita ang dandan nga gituuhang agianan sa mga nitibo nga nagpuyo sa naasoy nga dapit. Ilang gisubay ang maong foot trail og gisuwayan nila sa paglibot ang lugar. Giingon nga udtong tutok niadtong panahona sa dihang nikanaog ang makasila sa ilang sakayan sa dagat og sa ilang pagsubay-subay sa foot trail sa pag-aninaw nila sa mga nitibo nga nanimuyo sa dapit nga ilang naabtan sila og hapon. Ilang nahimamat ang pipila ka mga nitibo nga mga hilngos nun. Apan gumikan sa wa nila pagsinabtanay tungod sa managlahi ang ilang mga pinulungan. Matud pa nga nisugod na og kilom-kilom niadtong panahona og kalit lang nga nagkiros-kiros ang mga nitibo nga ilang gikahinabi og kalit kining nilakaw. Sa ilang kahadlok nga maabtan sila sa kangit-ngit o bupauli na sila sa ilang mga panimay. Apan atol sa pagdinali-dali sa mga nitibo og lakaw, ilang natandog ang usa ka punuan sa kahoy og diin kahit lang usab nga nialibwag ang baga nga grupo sa mga langgam nga itom nga sa ilang paghulagway daw sa nitabon sa nahibilin nga kahayag sa adlaw nga niresulta sa pagniob sa ilang nahimutangan. Gumikan sa kabaga sa grupos mga langgam nga itom. Nakipangutana ang mga katsila o unsa man katong mga mananapa nga perting kabaga man ang ilang duot ni bangil sa sidlak sa adlaw. Ang mga nitibo bisan tuod og wa sila makasabot sa gipanulti sa mga katsila, nagtuo sila nga ang mga langgam ang buot nga pasabot niini gumikan sa pagtudlo nila sa mga langgam nga nihawng sa kalangitan sa ilang tungod. Ang mga nitibo nitubag nga mga uwak, langgam nga uwak og nitando ang mga katsila. Sa paglabay sa pipila ka tuig, sa dihang gisugdan na sa mga katsila ang paghingan sa nakadaiyang mga lugar dinhi sa lungsod Silongos nga ilang lang nasuhid, ilang gipatik sa ilang mga record nga ang maong lugar ginganlan og uwak. Gumikan silang nakita kaniadto nga perting bagaa sa langgam nga itom. Sa pagkakaron, ang mga lumulupyo sa Barangay Uwak ang malinawon nga nanimuyo sa ilang baryo ug diin ang sagad kanila ang nangidabuhi sa pagpanagat ug pagtikad sa umahan ug agrikultura. Sa kasamtangan, ni barog nga lider sa Barangay Uwak mao ang aktibo nga kapitan nga si Barangay Kapitan Marites Talamo. Barangay Tihiro ang usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos kansang kinabag-an sa mga lumulupyo nag-ugmad sa agrikultura ug usa sa mga barangay sa lungsod nga naghatag og dakong supply sa bugas humay sa lungsod Silongos. Apan diin man kuha ang pangaan nga Barangay Tihiro. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod Silongos niadtong 17th century, gipatukod sa mga paring Hiswita ang solidong bato nga simbahan sa lungsod. Usa sa mga materyales nga giingon nga gidapat sa simbahang Katoliko mao ang tisa alang sa iyang atop ug usab ang atop niini
sa kumbinto. Ang tisa gikan sa usa ka matang sa yuta nga clay nga dili sayon makit-an sa daghang lugar ni sa Leyte o sa bisan asa nga bahin sa nasod. Sigon pa nga ang pareng hiswita nga si Padre Leonardo Silis Diaz ang unang nagpinalisar sa plano sa katukuran sa simbahan sa lungsod sa Ilongos o giingon nga gikinahanglan nga tisa gyud ang iatop sa simbahan o sa kumbinto niini sanglit lig-on kini nga material o ingon man prestisyoso ug nindot usab kini nga tan-awon. Gimando ni Padre Leonardo Silis Diaz ngadto sa kapatas sa konstruksyon sa simbahan ang pagpangita og yuta dinhi sa Ilongos nga haom alang sa paggama og tisa. Wa maglangay ang naasoy nga kapatas nga gisugo sa pari og diin nakakaplag yun siya sa yuta nga clay nga sakto alang sa paghimo sa tisa dito sa silangan nga bahin sa lungsod sa Ilongos sa dili pa ang kabukiran niini. Sa maong mga panahon, wa pay mga tao ang nanimuyo sa lapad nga yuta didto. Og sa dihang nadesidihan nga sugda na ang paghimo og tisa alang sa atop sa simbahan, ang maong kapatas nga maoy nakakaplag sa yuta nga himuunong tisa ang katsila nga Guardia Sibil nga giila sa pangan nga si Kapitan Tihiro. Nagtukod siya didto og Pinoy-anan aron nga iyang kapuy-an sanglit siya ang gitahasan nga musuperbisar sa pipila lamang ka mga trabahador nga magmasa sa lapok o clay aron nga himuong tisa. Ang mga nahuman o natapos na nga mga produkto nila nga tisa gikan didto gikinahanglan kini nga hakuton og ibiyahe gamit ang balsa padung sa lungsod alang sa nagpadayon nga konstruksyon sa simbahan. Apan ang mga trabahante nga muhakot sa ginama nga tisa wa masayod og asa gyud dapita ang giingon nga pabrika sa tisa niadto. Sa ilang pagsumong-sumong sa lugar nga gitudlo, pipila sa mga tao nga nanimuyo dool sa maong lugar sa pabrika sa tisa nga ilang gipangutana, mutubag sila nga ang pabrika sa tisa anaa sa lugar ni Kapitan Tihiro ug dayong tudlo sa dan nga ilang subayon. Ang lugar ni Kapitan Tihiro ang gitawag sa mga tao kaniadto sa dapit sa pabrika sa tisa. Sanglit, wa may laing tao usab ang nagtikaw-tikaw ditong dapita, gawas lamang ni Kapitan Tihiro nga maoy nagpadagan sa pabrika sa tisa. Ang mga nipuling nga mga trabahante nga maoy gisangunan sa paghakot sa mga tisa, gitultulan sila sa mga karaang trabahador nga ang pabrika sa tisa naa sa lugar ni Kapitan Tihiro. O sa paglabay sa mga katuigan, bisan pa og hagbayrang ni panaw si Kapitan Tihiro, apan mao na kini ang itawag sa mga tao sa dapit ng gipuy-an ni Kapitan Tihiro kaniadto. Og hangtod karon, mao na gyud kini ang opisyal nga pangan sa barangay nga Barangay Tihiro. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tihiro ang usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga adunay dakong abot sa humay. Sanglit dako nga bahin sa katibukan sa barangay, mga kahumayan man nga irrigated ug adunay permanenteng dinubdan sa tubig. Ang Barangay Tihiro sa pagkaron malinaw nga giduma sa usa sa mga veterano nga leader sa barangay nga si Kapitan Ruel ang Barangay Lunang. Atol sa unang mga tuig og diin hinay-hinay na nga nidagsang ang mga katsila dinhi sa Pilipinas, usa ang lungsod sa Ilongos sa mga lugar sa tibuok kapupud-an nga unang giabtan sa grupo sa mga katsila. Sigon pa sa mga napatik sa kasaysayan nga dihay galyon sa mga katsila, temporaryo nga nagangkurahi sa kadagatan sa lungsod sa Ilongos, partikular sa tunga-tunga nga bahin sa karon lungsod na sa Bato ug sa lungsod sa Ilongos. Ang maong galyon ginganlan og Virginia nga adunay daghan nga mga pasahero nga mga Guardia Sibil, mga pari ug ingon man ang mga tripulante niini. Giingon sa kasaysayan nga sa pag-angkurahe sa galyon nga Virginia sa kadagatan sa lungsod, pipila sa mga Guardia Sibil ang nikanaog sa galyon o naniid sa kamad-an. Kung aduna ba'y mga tao nga nagpuyo o dili ba delikado kanila ang paghihimamat sa mga nitibo. O tuod man sa paghidangat nila sa mama, naggrupo-grupo ang mga katsila aron nga ilang masuhid o ilang malibot o ilang mamapa ang maong dapit. Ang usa ka grupo sa mga Guardia Sibil ang nahipunta
sa usa ka dapit ug diin adunay lama sa sibilisasyon. Sanglit, aduna may usa ka umahan, adunay hayop nga gitugway og ila usab nga nakita nga adunay pipila ka mga tawo ang nagtikaw-tikaw sa layo nga bahin sa kalamakan. Giingon nga wa nila ikahimamat ang mga nitibo atol sa ilang pagsusi sa lugar ug nakahukom sila nga mobalik na lamang sa galyon aron nga ikataho ngadto sa ilang leader ang ilang nakita nga kahimtang sa maong dapit. Apan suma pa nga sa dihang mobalik na unta sila usakay sa ilang mga baruto aron nga mamugsay sila paingon balik sa galyon nga Birhinya, ang usa nila kakauban nga Guardia Sibil ang giingon nga wa na nila makuyog sa panon sa pagbiya nila sa lugar. Hinungdan nga nakahukom sila nga ilang pangitaon o ilang balikon sa ilang agi ang ilang nawagta nga kauban sa dapit nga ilang gigikanan. O sa dihang nagsuot-suot sila sa kalibunan, ilang nabati ang bahakhak sa grupos kabataan sa dili ra layo sa ilang himutangan. Hinungdan nga ila gyudayon kining gisusi ug sa pag-abot pa nila didto ug diin nagikan ang sipa kayo nga katawa sa kabataan, mao na lay nisugat nila sa ilang mga mata ang ilang kauban nga Guardia Sibil nga nisakay sa kabaw ug nahagbong sa tunaan nga gikaymutangan sa kabaw nga mo'y hinungdan sa pagsigi o pangatawa sa kabataan nga nialirong sa ilang kauban nga Guardia Sibil nga nagkalupiti sa lapok sud sa tunaan sa kabaw. Dali nga giduol sa mga Guardia Sibil ang ilang kauban nga naputo sa lapok o nanimahong kabaw aron nga makabalik na sila ngadto sa galyon. Apan sa wa pa sila mobiya sa dapit, usa sa mga Guardia Sibil ang nangutanas kabataan kung unsa ang pangan aning maong lugar. Apan ang mga bata nga way alamag sa gipanulti sa katsila, nagsige lamang sila pangatawa sa Guardia Sibil nga nahagbong sa tunaan ug ilang gisihihan og sungog nga wah! Nilunang! Wah! Sigon pas kabataan. Ang mga katsila nga nakadungog sa pong sa kabataan niingon nga lunang de kining lugar ha. Sa pag-establisar na sa mga katsila sa ilang presensya sa lungsod ug ang dapit nga gikahagbungan sa ilang kauban sa tunaan, ilang gipatik sa ilang rekord nga ang pangan sa maong lugar sa lunang sa paglabay sa pipila ka tuigan. Gibahin sa duha ka sityo ang maong dapit. Gumikan sa kadako niini. Ang duha ka mga sityo mao ang sityo Tabigi ug ang sityo Punod. Sa pagkakaron, ang Barangay Lunang pabiling malinawon og nihangop sa progreso nga gihatod sa modernong panahon. Usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos nga lain ang pangan sa panahon sa kakaraanan mao ang Barangay Hitudpan. Base sa mga gisugilon sa katigulangan sa naasoy nga dapit nga kaniadto sulagma lang kayo kung adunay mga tao nga mahisuroy sa maong lugar, sanglit perting lisura ang maong dapit kung ang imong tuyo ang pagsuroy-suroy lang. Sigon pas katigulangan nga suoton kayo ang lugar gumikan sa kabaga sa nilipang nga mga punuan sa usa ka klase sa kawayan nga mao ang bagakay. Hinungdan nga kaniadtong 1911 atol sa pagkolekta sa gobyerno sa probinsya sa Leyte sa mga pangan sa nakadaiyang mga baryo sa tibuok probinsya aron sa paghimo niini sa iyang kumpleto nga talaan sa mga pangan sa nakadaiyang baryo, ang nga giduso sa mga lumulupyo mao ang baryo Bagakay. Gumikan sa dakong bahin sa nisgutan nga dapit, aduna gyoy mga punuan sa Bagakay. Kining pangana nga baryo Bagakay ang ilang nahukman nga isubmitir nga pangan ngadto sa provincial government. Apan sa paglabay sa daghang katuigan, nagsugod na sa pagdagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga gustong malinawon nga manimuyo ditong lugar. Nag-iyahay na sila sa paghawan sa mga dapit nga interesado silang mupuyo. Og diin, dakong bahin sa baryo ang nahawanan sa mga punuan sa Bagakay. Sanglit ang Bagakay gigamit man sab nila alang sa katukuran mismo sa ilang mga panimay. Sa tuig 1924, ninipis na pag-ayo ang mga punuan sa Bagakay sa baryo. Gumikan sa pag-abot sa dugang pang mga pamilya nga nag-interes nga mupuyo sa malinawon nga lugar. Atol sa pagpangutungganan ni Magdaleno Umaslay, isip 11 nga Teniente del Barrio, nakasinabot ang tanang mga lumulupyo nga ilisan ang pangan sa baryo. Gikan sa Bagakay
ngadto na sa paghinga niini base sa usa taas kaayo nga agianan sa tubig nga naglatay-latay sa baryo nga gihinganlan sa mga karaang tao nga sapa sa tudpan ug aron nga dili kayo sirkyuot paminahon ang pong nga tudpan ilang gidugang ang litra nga hi hinungdan nga nahimugso ang pangaan nga Barangay Hi Tudpan. Ang mga unang pamilya nga malinaw nga nimuyo sa baryo Bagakay o karon Barangay Hitudpan nagtangag sa mga bansagon nga Aranyes, Umaslay, Sumampong, Bulawin ug Sauri. Kaniadto ang Barangay Hitudpan ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga hilabihang layo gikan sa sibilisasyon. Sanglit ang kahilit niini sa iyang lokasyon gidugangan pa gyud sa dili lang kay lisod ng kalsada padung dito kundi daw sa nahimuwag kini sa lungsod sa Ilongos kay wa gyud direktang agianan paingon dito sa maong baryo. Sa pagkakaron sagad sa mga panginabuhian sa mga lumulupyo sa Barangay Hitudpan mao ang pagpananggot ang pagtikad sa yuta pinaagi sa pagtanom sa mga lagotmon pagbuhi og mga hayupan ingon man ang pag-intra nilang sugod sa lumber industry ug ang paghimo og mga furniture. Ang batan-on karon nga kapitan sa Barangay Hitudpan nga si Kapitan Marjon Malupa ang way kakapoy nga nagserbisyo ug nagalagad sa mga Hitudpanon alang sa hinay-hinay nga pagkabot niini sa tingusbawan sa kinabuhi. Barangay Himuaw usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos. Ang Barangay Himuaw mao ang nalahi sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa iyang talagsaon nga heograpiya nga daw usa kini ka isla sanglit gipalibutan kini sa daghang mga sapa ug way direktamente nga tadlasanan gikan og paingon sa lungsod sa Ilongos sud sa maong lugar. Ingon man ang mga hongihong sa mga kakaraanan labot sa naglimin nga mga tanghaga palibot sa maong dapit. Ang Barangay Himuaw sa wa pa mahidangat ang makatsila nga mga konkistadores usa kini ka yuta nga gipalibutan sa daghang mga sapa ug namungingi dinhi ang baga nga mga bakhaw, miyapi, baga nga kanipaan ug uban pang mga dagko ug gagmay nga mapunuan sa kahoy sa iyang mga katunggan. Sigon sa katigulangan nga ang Barangay Himuaw usa sa mga dapit sa lungsod sa Ilongos nga dunay daghang mga katingad-an nga mga panghitabo. Gani matud pa sa katigulangan nga daghan kaniadto ang mga wagtang sud sa dugay nga panahon. Apan di lang nila damhon, mubuto lang sa kalit ang mga tao nga nahanaw daw buwa. Matud pa nila nga dunay bahin sa maong baryo ang tawan o daghan sab ang mga tao nga nanginhas kaniadto sa mga katunggan ini ang gipangmino hinungdan sa paghimugso sa pangaan nga himuaw kon himuon og tiaw-tiaw. Sa panahon sa pagsakop sa mga katsila sa nasod, ang unang mga pamilya nga malinawon nga nimuyo sa maong dapit, mao ang mga banay nga Makuto ug Flores. Sa paglabay sa mga katuigan, hinay-hinay na nga nanguhong sa lapyahan ini ang mga panimay nga sagad ginama sa mga kawayan ug nipa. Sa pagbarog sa maong lugar nga usa na kini ka barangay sa lungsod sa Ilongos, ang labing una nga gitahod sa mga himuawnon nga Tilngente del Barrio mao si Lamberto Ismedina. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga dinhi sa Barangay Himuaw ang usa sa daghan nga mga lugar nga gitaguan sa tibuok banay ni kanhi presidente Carlos P. Garcia atol sa iyang pagtago-tago gikan sa mga Hapon dinhi sa lungsod sa Ilongos sa kaduhang gubat sa kalibutan. Giingon nga dakong tabang ang grabe kabaga nga katunggan sa Himuaw nga nakaluwas sa kinabuhi sa kanhi presidente sa nasod. Sa sama sab nga mga panahon, sa katunggan sab sa Barangay Himuaw, nakalingkawas gikan sa tino nga kalautan ang giilang nga Grand Old Man sa lungsod sa Ilongos nga si kanhi Mayor Emiliano Milgaso ug si kanhi Congressman Veloso. Ug sa baga nga katunggan sab gihapon sa Barangay Himuaw, giingon nga unang nitago ang grupo ni kanhi Mayor Melquiades Flores atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan sa ilang pagsukol sa mga banyagang mga Hapones. Sa pagtapos na sa World War II nitong 1945, ug diin subli na nga nibalik ang kalinaw sa katilingbang Hilongosnon, nibuhi na usab sa iyang pangtungdanan isip Teniente del Barrio si Lamberto Ismedina.
ug aron nga mapasayon ang pagngantungari sa mga himuawnon sa lungsod sa Ilongos, gipahimutang ang usa ka tulay sa labing dako nga sapa nga maoy nagkapahimuwag niini gikan sa yuta sa lungsod sa Ilongos. Sa pagkaron, padayon nga nidagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga nag-interes sa pagpuyo sa barangay Himuaw, gumikan sa kabunda sa panginabuhian sa dapit tungod sa dakong katunggan ug ang abunda nga hiyas sa kadagatan nini. Ang barangay Himuaw karon usa sa mga progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos ug diin hasta makapilasab makulit ang mga himuawnon sa ilang pangan sa nakadaiyang mga paugna sa kusog sa lungsod, labi na sa natad sa basketball. Ug diin giisip nga usa sa mga powerhouse sa maong duwa dinhi sa lungsod sa Ilongos, kuyog sa barangay Puntod, barangay Tabay ug sa mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos. Giingon nga niadtong dekada 80, giingon sa mga nagsunod sa mga paugna sa kusog sa lungsod nga matag salga sa barangay Himuaw, labi na kung ilang ikaengkwentro ang barangay Puntod o baka ang barangay Tabay, magpunsisok ang hapit tanang mga residente sa barangay Himuaw. Ingon man ang mga residente usab sa Atabay ug sa Puntod, aron lamang nga mosaksi sa ilang duwa, kuyog sa ilang makabungog nga pag-abiba sa mga magduduwa sa ilang barangay. Matud pa sa katigulangan nga diha gyoy higayon gani kaniadto nga adunay mga panimay sa naasoy nga mga barangay ang gipangkawatan og mga hagdan sanglit way nahibilin nga tawo nga nagtikaw-tikaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar gumikan sa kinabag-an sa mga lumlupyo ang atuas basketbolan aron sa pagtan-aw sa duwa. Sa kasamtangan, ang barangay Himuaw usa sa mga malinaw ug progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gipanguluhan sa ilang batan-on nga amahan sa barangay nga si Kapitan Christopher Modeste. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Sanglit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Nyatong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record nyatong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanimuyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilongos? Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga maestablisar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mao'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay mao'y hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung sa dagat og mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagpangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo
Ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kasamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 ni pagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo, labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan, ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24. O lain usab nga makalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangadlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga ninimuyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan o gingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Barangay Marangog. Ang barangay Marangog ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Nga nahimutang kini kapin sa napo ka kilometro gikan sa kinapusoran nga bahin sa lungsod. Sa panahon sa kakaraanan, usa pa kini ka sityo sa barangay Pulta o barangay Santa Margarita na karon. Sigon pa sa katigulangan nga kaniadtong tuig 1930, dihay usa ka tawo nga nagpuyo sa maong dapit nga gihinganlan og Anghel Sukatri. Si Anghel Sukatri usa sa mga karaan nga nanimuyo sa usa sa mga bungtod dinhing dapita ug diin iyang nakita ang pagsugod na o pagdaghan sa populasyon sa iyang palibot. Si Anghel Sukatri usa ka tawo nga mahigugmaon sa kabataan ug mahigugmaon usab sa edukasyon ug diin iyang nakita ang kalisod sa kabataan sa ilang lugar kaniadto sa pag-angkon og kinaadman. Nakahukom si Anghel Sukatri nga magtukod og usa ka gamayng barong-barong aron nga didto niya hinahinayan sa pagtudlo og jutay nga kaalam ang kabataan sa ilang dapit. Ang lugar kaniadto gitawag og ekwalidad. Sa ato pang kagalingon nga pinulungan, kaangayan. Sanglit, ang kabataan sa iyang pagmatuto, hinay-hinay naman kini nga nakantigo sa mga butang nga ilang makatunan lamang sud sa mga lawak sa ringanan. Og diin, ubos sa iyang paggiya kanila, nakaangkon sila og kaangayan sa pagkabot og kinaadman sa iyang gamay nga paagi. Sa paglabay sa katuigan, nagkadaghan na ang mga nanimuyo sa dapit ug nagpabilin gyapon ang gisugdan nga informal nga tunghaan nga gipasugdahan ni Anghel Sukatri. Niadtong 1947, human sa kaduha nga gubat sa kalibutan, ang mga pamilya nga malinaw nga nanimuyo sa dapit naghukom nga ilisan ang pangaan sa ilang lugar. Sanglit, sa paglabay sa katuigan, nahugman kini sa kalimot ang gitukod nga gamay katilingban ni Anghel Sukatri ug naglahi na usab sila isip usag gyud ka lahing nga baryo gikan sa barangay Santa Margarita. Ang mga bag-ong residente opisyal nga nakahukom nga itala sa talaan sa gobyerno ang pangan sa ilang bag-ong barangay nga Barangay Marangog. Kini pahinungod sa usa ka punuan sa karaang kahoy sa ilang baryo nga mao ang kahoy nga lumangog. Ang maong kahoy usa ka matang sa hilabihang danguga nga punuan sa kahoy ug sigon pa nila usa kini sa naghulagway sa ilang baryo. Sanglit ang ilang barangay gawasa sa kaon kini
Dangog pagyud kayo ang mga agianan ini gumikan sa kadaghang mga tubod sa tubig nga way puas ang pag-agas. Sigon pa sa mga karaang lumulupyo nga maghilak ang usa ka semana kun way kabaw o balsa ang maapiki sa iyang pagbiyahe sakay ang hilabihang daghana nga mga kargamento sa nagkadaiya nga mga produkto sa mga mag-uma. Ang barangay Marangog sa karon maoy nahimutangan sa usa sa mga pilgrimage site sa katuohang Katoliko. Sanglit na man dinhimutang ang monasteryo. Gawas niya na nindot usab nga talan-awon sa kalikupan ang imong maobserbahan sa palibot sa barangay Marangog. Agrikultura gyapon ang gisaligan sa sagad sa mga lumulupyo dinhi hangtod karon. Ang barangay Marangog dayon nga giduma sa ilang aktibo nga barangay kapitan nga si Kapitan Antonio Ibanez. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay? Tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Punta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba ka ha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RB Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab. Ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita. Welcome, Madam People!
Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'yo pa'y ginahulat, adto na. Magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kalye Kanunay ug ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ingita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan sa Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RD Fulache doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kontak na ang Sunmax Solar. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Palihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag 1:30 sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi.
Lami nga pagkaon, desente, presentable ug gamugaway nga palibot, paspas ug nindot nga serbisyo. Aw, George ka ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka mauawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Captain F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. George Chikaan. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suway part ang Rafael's Resort. Aduna sila lapad yung wanang nga haom kayo sa bisan unsang okasyon, birthday, bunyag, kasal, o uban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigong mga amiga o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Atik pa yun og maabi-abihon ug tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort anaan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon, tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina, ayaw nagpagduha-duha. Ihatod lang dayon, diri kami na ang bahala. Paspas nga serbisyo, di ka maghulat dugay. Limpyo ug umot, preskong-presko kaayo day. Labaday, barato ra kaayo, sulit yun day. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay sa Labaday Laundry Shop. Happy ka pirmi day. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:15. Hilongos, atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an.
Hilungos atong lungsod. Muhiglad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo. Mga igala, kumusta? Og maadong good morning na po, Hilongos! Ako ko wala ka. Welcome sa lain no sa datong pagpanaguban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilungos sa lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Na lungsod. Oh, Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihunaw-naon ng pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan, ngamahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. diha sa akong pagpala. Sa gihapon, kini niyo bus ngalagat sa kanginan. Nga pangando. Agin sa amigo nga way paglubot. Agin sa amigong dili na bungoton, di na po napsugon. Najib Montera Cubio, makidoyo kanya pinangga hangtod na karong untop alas 11 tak na niining kabuntagon. Kumusta na ikaw karon? Kabuntagon, kay Sona ko Hilongos no, nining adlaw mga galang Martes. Pista opisyal. Why klase, why trabaho karong adlaw? It's a holiday. Kumusta na ikaw karon? Lumikan sa pagtimaan mga gala sa Chinese New Year. Ikaw ang Pebrero 17, tuig 2026. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga naka mo diha karon sa piskay kada sige man kamayang. Dinito pa manag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Okay ra mo? Mingaw nga itong kadalanan, gano'n no? Mingaw, no? Wa may mga kananaang daghan nga mga kasikas, nagtuo ko ito sa bado. Abi ko na ako sa bado. Wa may kasikas, wa may mga magkadabang mga alarma sa ganang eskwelahan. Wa may kasikas. Nga may unas kay mo kanaas pa. Holiday di ay, batot pagtiban. Gulyat, what can you say? Holiday! Aray! Keraan? Minaw mas bus aton, panahon ni bus aton. Anang mga joke na keraan. Chinese New Year. Oh, karon unta ang uso mga higalas mga lingin-lingin. Ha? Kay kanang mga tuo-tuo ngayon ana, lingin-lingin, iya manas mga insik hasta nang pagpabuto. Dili sa Enero 1. Oy, wato matonong. Ha? Mao di tingalin nang bisang sao to mga higala og kanana ang tuman anang paboynas-boynas, no, pag-imbitar mga higala og kanana ang positibo nga vibes atong kinabuhi. Wa gihapon ngano? Wa man matunong. Wa matunong. Og iya gani nga pamahiin sa mga insik. Ato ito no sa New Year. Ato may tunong, ato masagupon itong kagulingon. Oh.
Pataka ra batang sagop o kana lang magpapaboto. Kana magpaboto. Nakadungog pagod mo kanang pagpaboto sa mga insik mga dod na. Nakadungog pagod mo doon ang insik na naputlag kuya moy. Ha? Nabalita ba na mga higala sa mga news outlet sa China? Bisag kausa ha, bisag kausa. O, ingna ko din nakabalita mo kay patuli ko sa kontro. Bisag kausa sa ilang kasaysayan nga dunay usa ka insik nga naputlan sa iyang kumagko gumikan sa pagkaboto tungod kay New Year. Na? May ingna kong na kay ugma na sa butang sa patuli ko kontro. Aray! Wow! Kita, sundog-sundog tada. Humpid. Gawas nga wa matulong sa pizza. Di pa kasod maawag paagi. Mao na nga imbis nga atong palayason ang mga daotang espiritu sa ato mga galang palibot. Mura nung nag-imbitar. Aray! Nga naman, wa mao, wa tunong. Pinarabas kay Don Cap Manoy Richard Benedict Villarmusa Ogario. Kini kay bisag wa ni pamahiin pirmining na tunong. Aray! Ay Don Cap Manoy. Boss Roberto Aquino, good morning na Jeb. Morning po ni mo niya, boss. Diin makataod bang kang nawa, Boss Roberto? Nagluib na ka? Aray! Boss Aton Lora, ingon si Migo Idoy, hat kuno kaadyo ka pag Valentine's papanads. Hat, gipaningot tingali ko, boss. Aray! Ingon wa na. O sa mga ito, hat papa. Hat papa. Ay, tuod ay, isip tuod pag babawi sa nakalabay si Mana, live taon sang hapon ha. Live taon sa hapon, alas 3, so live ta ha. Boy, bawi ba sa atong mga pagkuwang sa nakalabay si Mana, di kay kuwang, no dako sa itong kuwang. Kay last week, kausar ako sa usa ka si Mana, kausar ako ta nag-abot din eh. Na ako nooy sa salidan ni Jackie Chan, di ba? Japiki mo. Aray! Sir, Sir Renido, sir, bro, gipangitaan sa pagi sir nga tuloy ko kotro. Wala ay. Pangitaan mo lang ko yung pagi nga matuloy ko kotro. Sakit mo sana. Matot pa sa amigo. Kana laging panganti ba? Matuloy ko sa kotro man na pangitan nagdoktor bay. Pangita nagdoktor bay. Astilan. Ala, unsang hapon ha? Kuan. Dili to tong gi-post gahapon, lahi man to kay adto sa lamang to unsa na to siya? Si PJ, ya, Peter Ju. Lahi ni. Nala, oy, alas 10:24 na mga higala sa Kabuntagon sa panag-uban sa Tulumanon nga Hilongos at lungsod mga igsoon. Christopher Gabon. Oy, ni amigo sa Jose niyan to. Oh. Shout out Ewoks. Gawil Libo Gloria. Sani? Frankyo of Og Kandong May. Nanawag man mga barkada. Anak ni sa kanhipi sa atong lungsod sa Hilongos sa una. Kanhi police officer Gabon. Anak ni siya, Christopher Gabon. Oh. Anak ka doon ni siya. Lala. Alas 10:25 nas Kabuntagon. Atong hisgutan karon mga higala sa itong panag-uban sa itong Tulumanon.
pangdinag kong tao ni ha. Pangdinag kong tao ni atong hisgutan karon. Dinag ko ito ni klaro kay kuha na ko doon. We are talking about freedom ko din eh. Ha? Kaya ni Ana, mao ni ang gigugtan nga balita kagahapon sa hapon. Ang pag-implikar mga higala, dili lamang kay ni bisan kinsa, kundili ang International Criminal Court. Oh, dili lamang kay standby mga higala sa kalye sa Isidro. Ha? Dili lamang kay bukot-bukot mga higala standby sa Santa Rita. Ang nag-ingon ni ini. Kundili usa ka international organization, international court na doon nag-ingon ni ini. Ha? Nagtumbok mga higala nga base sa ilang mga nahipos nga mga ebidensya sa ilang kakulingong investigasyon, base sa mga pamahayag sa mga saksi, o base mga higalas mladungog sa mga opisyal nga mga kalihukas gobyerno kanyanto. Atol sa paglusad sa dugoon nga drug war sa Pilipinas. Gitumbok mga higala ang tag-as nga mga opisyal sa kapulisan. Gani karon doon ay duha ka mga sitting senator ang giingon nga co-perpetrator. Hilumos atong lungsod. Kay mo mong unsa ng co-perpetrator sa dugoon nga drug war? Agato ni bawal kay kumikir raman. Aray! Ha? Kumikir utang mo ito na hibawaan ko kanang mga lending. Naman na kumikir ito na hibawaan no? Kumikir. Pero doon na po itawag magilag co-perpetrator unsa man na? Sama ra nas kumikir. Aray! Ha? Nga og unsa mga higalay liability sa isang principal, mapoy isang tulubagon isip subordinate. Hilumos atong lungsod. Co-perpetrator. Kay dili matigayon ang krimen kung wa ning mga ginsakupan sa usa ka criminal organization. Liman ka? Ha? Criminal organization ang gitawag mga higalas kanhing gobyerno? Hilumos atong lungsod. Di na pang dinagong tao nga istorya? Ha? They are running the country like a criminal syndicate? Ispuko ni mo ka na? Ha? Good. Oh. Dili usa ka kuha na international mga higala nga kurti. Base sa mga pamahayag o sa ilang nadungog sa mga opisyal nga mga balita o mga opisyal nga mga pamahayag sa Malacanang at the time. Kaya mao lagi ni ang niimplikar nila mga higalang digong, no? Ang niimplikar mga higalang bato, ang niimplikar ni Bongo, ang niimplikar sa kanhi mga hippie, mga higalas PNP panahon sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte is no other than themselves. Hilumos atong lungsod. Wa mga higala magkinahanglan og dugang pang mga saksi para makaingon ka systematic gadto di ay ni. It is a policy gadto di ay. Kill, kill, kill. Laliman kag makasulti ni silang mga tawhana sa una og bahig patay. Mura rin naka-istorya mga higalang ukay-ukay. Ingon mo na! Ha? Gipaka natural ba o gipaka ordinaryo mga higala ang pinutsanay? O sa dunay madamay nga mga way labot, ingnon ra kang bato. You know, shit happens. Collateral damage. Ha, igod. Ha? Mao lagi nang inana ba ang kinabuhi mong gusto, di na mabalik. One death is one death too many. Hilumos atong lungsod. Oh, mahimong matod pa lagi ni gipagamay ra kadto nila kinabuhi des tao, no? Kay matod pa ni Vice Presidente Sara Duterte. Unsa man ning kasuha nga crimes against humanity? 43 sa malagi ni kabuok. Hilumos atong lungsod. Matawag bagod mga higalak ko nung crimes against humanity nga 43 sa mga katao ko ang ipampatay. Hilumos atong lungsod. Girara nimo ang 43?
Nga usa gani mga higala ka inosenteng kinabuhi, pagkadako ni ana in taong tulumagos Ginoo? Pagkadako ni ana mga higalang sayo, pagkadako ni anang krimen? Be, anak no sa inyong pamilya na ibutang, be, kanang usa ka buok ka, kanang naang, na patay, be. Di lalim, Hilumos atong pero kay di man kita hintungdan, 43 na mo na kabuok, unsa mo na? It's not about the numbers. It's about mga gala, the systematic policy of killing. Systematic ko morning 43 ka buok ang maprobar nila nga konkreto yun nga doon ay mga ebidensya sa lain-lain mga higala mga pahinabo, lain-lain nga mga dapit, it proves nga doon ay sistematiko nga pagpamatay nga niresulta mga higala sa 6,000 kapin nga mga official record sa kapulisan nga nangamatay at the time. hilumos atong lungsod. Kaya imong balikan mga higala ang tanan nga mga news reports, mga video mismo sa kanhi presidente. Masamot mga to nimo nga it is a state policy. Kay matod man sa kampanya, huwag ako. It's going to be bloody. Di ba? Huwag ako, huwag niyo ako iboto. It's going to be bloody. Pero kita doon to pangwakpak. Ha? Kaya nga to, Manggonggi, apas ba niya to? Bisay ako. Nang hubang kong kamot ang pinagakpak ka na sa una. Taba mo kampanya. Nga naman. Tungod kay ato, Manggo, mga galang giapas sa una. We are fully fed ba? Kini ang violence in the streets, petty crimes nga i-associate sa paggamit sa illegal nga drugas, no? To the point nga, giingon na ganing Medellano Aguirre ganyan to, they are not part of humanity. Kini ko ng mga nalabigit sa illegal nga drugas, they are not part of humanity. Imagine, ha? Dili lang mga ni kay subhuman ang ilang pagtratar mga igalas, mga adis-adis. Maadto pas Hitler kay nakaingon bang subhuman ang mga Jews. Ang si Aguirre kanto niya yun, they are not part of humanity. Ispoko ni Mona. Muna nga, og ang paghilo mga gilas kamatayon, ingnon ka na yun para case close, nang laban, drugs na. Basta doon ay mamatay mga igala nga ang tumoy drugs, na daghang istorya. Mauna. Mangudong-undang. Pastila na to, no? Tungod we have mistaken mga higala justice from revenge. No, ato tong gitan-aw nga hustisya, nakabawas sa gutos mga kriminal. Pero sa ngadto-ngadto nagkaway lami ang salida. Ha? Nga naman, ilang gi-weaponize mga higala ang drug war. Ilang gi-weaponize para ining ilang laing mga agenda. Suma, panahong Medellano Aguirre, nga doror ba pahinaw karon, apil man ni siya. Co-perpetrator. Liliman ka, DOJ ka, secretary, at that times, at the height, mga higala sa drug war, there were 6,000 killings. Ang imo na pakonbikto, unom. Huwag gani, bisag usa, mga higala, gimbestigar. Ha? Kaya ka na, Manggo, ba yun nga, nang laban, ato malaki, automatic, mga higala nga, kada na ang, unsay nga niya na self-defense, di ba? Nang laban, self-defense, automatic, absuelto, mga higala ang nakapatay. But the law does not work that way. Ha? The law does not work that way. Kung doon na mga higala 6,000 sa official nga records sa kapulisan nga matay at that time, there should have been 6,000 plus unsa nga cases against policemen. Nga nakapatay kay nga naman kasi mo declare mga higala og self-defense ba to dili.
It's not the police, but it's the court. Hilumos atong Ang lungsod. korte mga higala mo determinar anang justifiable circumstances naman as Kodigo Penal. Oh, Article 13 man tingali na. Oh. Justifying circumstances. Nga sa ato pa, nakapatay tinuod ka pero in act of self-defense. Wa kay sa ba? Wa una there is lack of provocation. Sa upo mo na ako gamay. Doon na pila ba katunak ka sirkumstansya nga mo kuan sa justifying circumstances? Nga wa kay sa self-defense ba? Self-preservation man kuning tao. Oh. Pero doon na ba yung mga kaso nga gi-investigar ang DOJ sa kapulisan nga automatic mo na og ang dunay pulis nga makapusil bisan pang suspitsado to siya. Suspitsado dyan nanulis. Nakita ang pulis nga nanulis. Naunhan sa pulis pagpusil. Is it justified? Sa to tanaw, yes. Pero, unsang proseso ana? I-disarm ang pulis. I-hold sa siya. Pending sa investigasyon mga igala sa kapulisan o ang finding sa piskal. Kay natural, investigar to kaduna may namatay. Dili kay ingon mo, nang laban na, automatic na. Dili. Dili. Tungod kay, dili ang pulis may mahukom o self-defense ba to, dili? Bugtong kurti lang. Bugtong kurti lang. Maungo na nga, og doon na mga kapin sa 6,000 ka mga taong nangamatay niya to, doon na panuntay kapin sa 6,000 nga mga polis nga na subject sa investigasyon o nadeklarar mga sa korte nga mga inosente in act of self-defense nang laban ang mga nangamatay. Doon na ba? Naa? Naa ba? Wih. This is the Information Hub. So Na? higher in the airwaves. Ha, This Egon? is 93.5. That is why mo ni ang kaimportante mga higala sa proseso sa hustisya. Kay ang kamatayon sa tao di na niyo balik. Ha? Bisa pag unsaon og mahay, ang usa ka sayop ng butang o ang kinabuhi ng tao may muwagtang di na mabalik. Mabit na giingos manultion sa mga kontra mga higala sa death penalty nga mas maadyo pa mo buhi tag usa ka libo ka mga kriminal kaysa mopatay kag usa ka inosenteng kinabuhi. Hilumos atong lungsod. Because one death is one death too many. Walay mabalik pa. Ha? Pastil ano? Oh. Unsa lami o kita hingtungdan o di kita hingtungdan pagakpak ta. Labi na og notado mga higalang kriminal sa ato, oh. Huwag akong tularan, ako isang karnapir. Pagakpak na sunta nga naman. Vigilante justice manguning atong kalaki. Gusto tagburag Batman ba? Nga resulta na dun. Oh. Pero og atong kapamilya, atong igsuon, atong amahan, atong anak. Baatan mga higalag masking tip ang naong sa kwintasan og huwag akong tularan, ako is not sir. B. Huwag gani mga higala, ako isang adik, huwag gani katilaw drug test. Sabitan ka mga higalag medal nga ako isang adik, huwag gani katilaw drug test. Patay na, lipay ka. Hilumos atong lungsod. Haigod. Moingon ta, mga kriminal man to. Yes. Oh. Apan kinsa man tang moingon nga kriminal to, di man ta kurti bugtong otoridad lamang kurti mo makaingon ni ana. Pero kita, kriminal man to. Wanay mga sagbot to sa kalingban. Oh. Ang uban niya to wa din taon nagbag-o na. Ha? Pero og ang mga nagbuhat sa ingon maoy nabawsan karon. Justice, due process. Ha? Naabot pag istoryang sovereignty. Ha, Igon? Kahit tingtubag naman, tulubago naman karon. Aw. Ngita tag proseso.
Ngita ta mga higalag hostisya. Oh. International Criminal Court man dadon tag-ingaw. Uy, kurti mo nas mga puti. Hay, kurtis mga puti. Puti yung kagaral. Ha? Puti, bagong tao ng International Criminal Court nga sagol-sagol man na ilang mga kuhan yan. Naman taga-Afrika. Oh, unsa pa. Mato bang bunggo sa isa pag-implikar. Mato ba bunggo. Yung kini kasi pinagkatawanan nga rason sa tanan. Oh, unsa sulting bunggo. Wa ko kalibutan sa drug war. Ingon wa na. Unsa wa ko kalibutan sa drug war. Ikaw mga nagwara-wara kanya to sa reward system. Ha? Wa kay kalibutan sa drug war. Ikaw nagwara-wara sa reward system nga mas dako pa ang reward mga igala sa mga pulis kung sila makapatay. Ispoko nimo kana murag giparipa na to mga igala kinabuhi sa mga disadis. Ha? Sa mga perceived to be disadis. Oh, atong giparipa. Og buhi gani kuno. Drug lord na buhi 500,000 og mamatay 2 million. Atong anong giprevyuhan mga igala kinabuhi sa tao? Ispoko nimo kana. Mura mag-aturang girapol. Pastilano. Kung nagdunay na apil na pagan, mga galang di mao mistaken. Wrong identity. Oh, kanang giinitan ra sa kapitan silang barangay. Oh, doon na lang may record ba silang barangay pero nagtulid na. Oh, inikahag ba ito rin siya? Inik-ingon nga lambigis drugs. Automatic case close. Oh. O sa mapatunan nga inosente. Oh, collateral damage. You know, this is war. Ha, ikot. Paita na to, no? Ang kawan-on ba sa proseso o balaod kanyan to? Nga mao ilang gikuan katong wa na da istorya ni katong lamang maestro nga nagpost og dakoy 50 million o kinsa makapatay ng digong. Oh, matod pang Bato de la Rosa kini may numero 1 katong para na ho ba mao ko ni mato pusasan. Oh, matod pang Bato de la Rosa amo di sang i-hold gipusasan gibinaklid. Sir ko sa mga kaso wa na kaso ni kiklaro na kaso ni. Saba diha, mga babae. Usa? Abi kay PNP chief ka? Oh? Nalambigit ang pangan sa presidente nga donay mata pa perceive nga hulga. Oh, kay nag-offer og reward og kinsa makapatay ng digong. Ah, nag-offer og reward ha, kinsa makapatay ng digong. Gipusasan og binaklid, wa gani kaso-kaso. Matod pang Bato, wa na ni kon amo ni hold kay klaro nakadto ni. Kana bang ato na mga tuwang gikumkum mga higala ang balaod sa kuguling kamot. Pastila no? Pwede din na. Bisa bang unsa klaro mga higala sa salaod o guway mo kiha, guway mapriso. Mabita nang giingon sa mga karaan nga o guway kaso, guway kiha. Karon, oh, unsa ilang sulti? Oh, diyan ang mga kaso kanin nila. Patubagon sila mga higala sa ilang mga salaod. Unsa ingong Bato, wa ko mo tago, unsa na ko magawas og sip na. Mato ni Bongo, wa ko kalibutan drug war, unsa? Pero kanya to paminaw ng mga tawhana perting galoa. Oh, hae Kernel Lito patay. Kakatong Kernel Lito patay. Gikag Davao, gi-import pa ingos na butas. Oh, unsay resulta? Sunod-sunod mga matay. Gi-interviews Lito Patay, naman na Reuters. Oh, interviews Lito Patay. Sir, nganong kamo mga dyan gibutang din hinga, tama katak sa Davao? Wag i-import rami sa kanang NCRPO. Ngano man sir? Because of our special skills. What are your special skills, sir? Our special skills is to kill.
Hilungos atong lungsod. Laliman ka, ito ang isang oran-oran mga higala, litrang patay, no? Yan to. Oh. Kay lagi, we view that as a revenge to criminality, as justice itself in the making. Nakita ta mismo, kita tag hustisya sa atong kagalingong mga mata mismo. You have mistaken justice, mga higala, from revenge. Hilungos atong lungsod. Dili na sila pareha. Di na sila pareha. O at that time, mga higala, ang ilang mga kalibutan, mga tagway kahumanan, ha? Murabag, they're time of the world nga, wala yung kahumanan. Libre silang musultim sa unsad, digong, pamatza na! Ha? Di ba? Ordinaryo ra kayo og ang mga pamahayag nga og wa kay gihimong daotan wa kay ang kahadlok. Og wa kay gihimong daotan wa kay ang kahadlok sa tong kapulisan. Karon no. Og wa kay gihimong daotan wa kay gihimong kalapas sa balaod wa kay kahadlok sa ICC. Ha? Wa kay kahadlok sa ICC og wa kay gihimong daotan pero mahadlok man ka. In fact, this is your time to shine, to prove to the world nga sayop ang inyong pananaw na mo. Mauna ni ang panahon nga matinaw ang tanan, mahiklad ang kamatuoran. Pero ang make my day ni Bato, porbida, itago mo sa bato. Aray! Pareho din ang tanan, nagpareho ko sa lamang na sila. No? Kining mga gubuha. Galo kadto manulti, mapahitas on kadto manulti. Pero sa dihang mabaw sana. Labaw pas kakak. Suma si Bato. I will live and die with Digong. Matod pa rin sa una. Gidako pa rin si Digong sa ICC. Si Bato ay kita tulog adlaw. Aray! Si Bato ay kita tulog adlaw. Karon hugon-hugon rin ka doon ay warrant. Pila na kabuwan ay kita. Pero niyan to, sige ka lang ngal-ngal. Ikaw bosas na Trianis. Ha? Wala no? Mao lagi na wa kay kahadlok nganong wa kay mong daotan nganong mahadlok man ka. Di ba? Mao man na mga galay front line sa tukhang kampanya ug wa kay mong daotan nganong mahadlok man ka. Uy, alas 10:08 naman. Lipat sa oras na. Ato sa palutso na yung kuhan, be. Atong mga ginagmay nga mga small business kay nara ba si Pastor Eduardo Ibinis. Di ato sa palutson kay nagyan man ning tan-aw na to di mauwaw man tan bilang nagabuok. Ano pindaghan taon mo roy gamay ram tan sila kabuok. Ato sa ni Lotson mga gala mga importante ba hinomdom mo balik pata man lamang diin eh. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM.
Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak rayon ang Cheesecake sa numero nga 0915-343-7366. Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlawng Biyernes. Anaan himutang sa RV Fulachi Street, duol sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. May Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, digo, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Nakatutak na alas 10:53 nas kabuntagon. Balik ta mga higalas na panag-uban sa Tulumanon. Ayon Tulumanon nga hilungos sa atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usap, Hilongos! Welcome back mga higalas na panag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, balik mo na paminaw niyo, boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigong dili na absugon. O dili na pud bunguton. Yaje Montera Cobio, makigdoyo gay minanggahang sa tagalong untok alas 11 ang takda nining kabuntagon. White classic, white trabaho, pista opisyal, it's a holiday. Chinese New Year karon. Good morning, Ma'am Alma Orhel Cabranilla Dator. Dugay manggod ka ni bakasyon maong gimingaw minimo. Bawi-bawi ni ato, bawi-bawi. Otang hapon live ta ha. Ay, suwat tampo sa katao nga kanana ang kinaisugan kuno ni sila sa Islas Hingutanan. Di kaintapan kung si Islas Hingutanan. Aon sa kanang hapon. Dako ko to ng isang suliran. Wala ko nung di mo manambag. Kumusta na ikaw mahal kong hilongos. Ma'am Michelle Sinisa, maado good morning. Inspirasyon.
atong lungsod. Oy naan po dahil si Brother Marlon Albarazin. Karon mo kita da. Ha? Salamat bay kay ikaw ang nakabayad sa utang sa misala. Kampanilon man is ibii sa una misala. Kumikir. Bayran sa tiga puhuna. Kumikir og kupir pitritor maura man gud na. Brother Marlon Albarazin. Tigre. Oy abiki mo sa oras oy. Ha? Kanto sa lamang sa mga istorya sa mga dinagko ha. Kung ba na po. Oh, kay Orbida. Kining ugmat istorya ni ha. Kini bang salidang Marcolita. Purbida paggawa na kadto lambi sa lida. Naunte ko ano kana bang balaod ba nga og abogado ka o da ang imo mga ipanulti wa na kadto kay iro. No? Sa imong estado nga isip akala na ang officer of the court, no? Nasayod kag balaod sa ang imo ipanulti ang mga bali nga mga balaod. Matod pang kuan attorney Benjamin Cabrido kanyadto. Mobasa tinuod kag Supreme Court decision pero kadto pong mga stray cases. Dili ang mga leading cases, mga landmark cases ay mo basahon kito mga stray cases. Ang mga nasayop nga mga decisions ko sa Suprema mo po imong sag-o. Naon tay balaod nga wala kay iro ka abogado. Undangon ng mga abogado. Ay! Ha? Laliman ka abogado mo kaiha mga higalaog. Treason ni kanhi Justice, Supreme Court Justice Antonio Carpio. Treason? Unsa? Sakto ka sa giingos tiguwang din yan to nga abogado ka sa katorne? Aray! Ha? Abogado ka sa katorne? Og mata istorya na kay pandinagko man ang tao. Oh. Kaya lang gina, og mag-istorya ta mga higalag teritoryo, pasama rin ng istorya ta tukulingong bay. Og naay man na mas tama sa tong tukulingong panimay, bisan pagkinsa ng Haring Herodisa na, ato ng husag sundang, oy. Ha? Ato ng husag sundang. Panamas-tamasan tong tukulingong panimay, oy, husag ka ng sundang. Bisan pag-usan mo kadato, bisan pag-usan mo kusgan. Oh. Pero kining mga tawahan na sugot ra kuha tag sala. Ha? Lahi mo na sila. Karon gibali pa kadto istorya ang mga dan kuan sa nalipod sa tong nason. Mama ka say gibali. Og mata istorya na lagi oy. Abi kita sa oras no. Pero ganahan mo mamaya istorya bawi-bawi ba. Oh. Kini karaan na gud nga joke pero bawi-bawi ba. Kay dihay maestro ba nga kuan? Dihay maestro mga higala nga perting lipad sa. Kay sud sa klase na estudyante nga di kita mo isa sa kamot, di kita mo participate sa klase. Og tudloon ngayon putakag subag. Pero usa ka adlaw na nagklase siya. Ingon. Okay, class. Aha. Ha. Ang atong leksyon karon science. What is science? Ing isa na doon ang ginabrightan silang klase. Ay sir! Ay sir! Okay, Benjamin. What is science? Science sir, is a group of words that consist of complete thought. Bungol ka Benjamin, sentence man na. Science Benjamin.
Dili sentence. Sorry, sir. Sunod. Class, give me an example of an animal nga nagpuyo sa tubig o sa yuta. Ang isa sa binamin, ay sir! Ingang maestro, sige binhamin. Tamawi, binhamin. Crocodile, sir! Ingang maestro, bintaha gamay, nakatunong na ka! Nakatunong na ka! Very good! Another! Talong mag-isa ang mga bata. Pagkita nila skulas, tagsara mo iskulas, nalipay siya. Sukad, masukad, kaupat na balik og grade 1, karon pa ni isa. Isa, uy, himala! Himala, upat ito, ay naging na grade 1, karon pa katong ka ni isa. Gusto na ka mo grade 2, no? Lipay, maestro. Mi, another example lang, mi. Ingon na skolas. Another crocodile, sir! Ako may lami! Karaan! Crocodile! Another example! Another crocodile, sir! May lami, may lami. Ato na tao eh. O, tayo igong panahon, no? Ato na ugma na po pohon. Ay, ugma pohon. Rama sa Merkulis Badlis, ugma pohon, ha? Merkulis Badlis. Pagsugod ng mga higalas, pagtimaan si mga Katoliko sa panahon sa Korisma. Naghanap po mga dagwa, magmugot ini. Kaya ko tayo igong panahon. Sangan mga higalas, kinasabot ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon-hunaon ng pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan, yamahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Wrap up na ko, no? Overtime na ka Manila boy. Kini yung mas galagas kagina lang itong amigo nga way paglupan. Ang itong amigong dili na bunguton. Dili na pun absugon. Najib Montira Cubio manamin itong mayon. Ang katarong ug ang kaangayan, magkabiling idlas, kana kung dili pangitaon sa katawhan. Hilungos, atong lungsod. Adto na Minoy! Dagang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning, Hilongos! Soar high! Hilungos, atong lungsod. Hilongos, all star is a reflection